Baligya, palit na mo diri sa mga suki. Asa naman mo? Palit mo diri sa akong mga tindaw, mga barato ra kayo ni. Palit na mo mga suki. Asa naman mo? Nakoy coke diri aw, barato ra kayo ni. Sprite og RC og beer nabadjud mi ko kaning jug. Royal, palit na mo mga suki. Mingaw man kayo mga suki diri abay, wala man kayo minus man kayo diri daw pita kung gipostingan oy. Init ra ba kayong panahon nya wala pa ko halin paita ning kinabuya oy. Dapat makahalinan ko karon ba kay si mama sige ra biag paningil sa akong panindawg naaba daw ko halin. Mo na paningkamutan jud ako karon. Baligyan na lang tani kay mama ni atong trabaho paningkamutan jud ako mahalinan ko karon mentag na ay customer karon oy. Palit na mo diri mga suki. Asa naman mo suki? Gawas na mo dira. Barato ra kay ni akong baligya diri suki. Lansoy, inom tuba lalut. Unsa kay lingaw na ko karon no? Ay tama naman dugay kwarta. 1,000 mil man dahil nino gastuon din ako ni bay. Saon ka na ako ni ha? Ay tama, ipalitin ako ni cook og biskwit para makuhaan sad niya akong kwarta. Kay daghan ba ni kabuk akong kwarta o daghan siguro mapalit ani ba? Dandan soy, dandan soy. Nabutangan bidin ako ni cook di para mahalin dayon ni. Uy! Ay, naninda day ka diri? Naalam ko ni malaotang oy, nagutsa na mo ka diri, magsamok na mo ka sa akong paninda no. Pataka raman ka Art, nangita magpugtindahan gud kay na ako'y paliton. Tay sa Art, daghan lagi kag mga paninda Art. Kadaghan na akong tinda, kita mga jud ka. Ugyawo day nimo Art no, negosyante na jud ka Art. Pwede na jud ka mahimong CEO Art ba? Jamming na mo ka para makautang ka. Awar ako diri bi. Taw Art, palit bitaw ko anang kuko. Pagilom na ko dirabi, naday kay kwarta. Oo, unsa day niyo kadaghan ani o 1,000 mil ni? 1,000 si Timil bitaw, mahal ba kay ni akong paninda diri, basig dili ka ka-afford ani ha. Pila man day ng Royal Art kanang 1.25. Kani, tag 500 man gani ni diri oh. Ha? Tag 500? Barato ra mo guna dito dapit sa mo agod. O di dito ka magpalit, sa mukha ni mo oy. Maldituwa po sa tindero eh. Sige, palito na ko na. Nya, pili po ganing Hansel. Unsa, apilo ni mo ni Ansel, mahal man gani kayo ni, tag 300 ba ni mo kani? Sobra naman kaayo ka, Art. Uy, overpriced naman na. Overpriced bitaw, tanawa lang kung sa ka-imported na akong mga maligyan. Dili ni mapalit sa mall kay sobra ra ni ka mahal. Sige, oy, palito na lang na ako ng duwa, ha? Biyang bayad bi. Araw, imong suggest. Narapong bayad, oh. Bantay ka, basig dili ni kompleto ha. Abot bang kaning 800. Kuabot na, oy. Bisa pag-ipuni mo na. Madto na ko, oy. Sige, bantay bitaw dili ka abot imong kwarta ha. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Hoy, alis ako diri. Ha? Sa man, Art? Alis ako diri, alis sa. Magdali. Unsa man day, Art? Ambi na imong balit bi. Ambi na tanan, ambi. Kaya ko daw nimo. Bayran ako nimo 40 pesos. Ha? Kulang dito, Art? Unsa may mabalit nimo ning 40 pesos? Kulang man kay ni. Ikaw, Art. Pangyuan na lang good ko, Art. Maura man good na akong kwarta, good. La. Sa panahon karon wala na yung UI o wala na yung promo. Usabot, bait ta kayo karon. Unya, minus kay panagat ha. Basing nagtukag sayon. Gipabaligyan na gani ko aling mama para nami ibali. Unya karon maghangyo-hangyo ka. Palito na nimo 40 pesos ako ang baligyan kaning kantidad og 800. Unsa ka sunusulti? Bawar ako dribi. Kaning kwarta nimo ulam-laman niyo. Kabad ni mo, Art ko. Nga na, di ka mo dala o customer, Art. Tarungon ko kung tarungpog ka. Bawar ako diri. Bad man kaayo ka, sumbong ta kang mama do. Maka-stage man kayo ning customer diri oy. Makawala sa mood ba? At tuon sa nako si mama bi. Ala, lakaw lagi si Arky. So walay taoy lang tindahan karon. Karon, dili day ka mapahangyo ha. Impas yun ang tindahan ni mo karon. Gupon ako, be. Da, guba lagi ang tindahan niya. Kidili day ka pahangyo ha. Dili, walay ilong, syok, tong. La. Unsa man niya ako mga paninda.
naman kasi kalat-kalat na yan. Gusto mo na kubaan niya ang papalinda. Patay niyo ko aling mamawana. Sige na, di ba? Tikasan kaayo ka, karmahan lagi.